Marites ba lagi mo niya gapo? Unsay ka marites nga tinuod man sad. Oh, tinuod na bisig replay to. Tinuod na. Unsa na Lord's Prayer day gapo? Unsa na Lord's Prayer? Ipasulti niya bro, Unsa may- ipakuan doon niya, ipalitok doon niya, ipalitok Bro, doon niya bro. di, Katoliko magkasauna bro no. Katoliko magkasauna unsa man ang Lord's Prayer, the Lord's Prayer bro. Oh, pag-ampo sa Ginoo. Abe tagay nakakainom drum unsa man ang pagampo bro? Unsa man pagampo? Sige daw. Ginoo dira nga Santo Niño ana sa simbahan Ginoo. Katoliko pa ni bro. Katoliko do sa kanhe. Oh. Katoliko ada sa ato ha, kadala Katoliko ka kanhe. Pila ka tuig ka sa Katoliko bro? Ignal ta lang bro, mga 2 ka tuig sa Katoliko. Sa una sa pagka magkatoliko unsa man mo reliyon dati? Katoliko gani ko dati una. Oh, so since birth yung kang Katoliko. So nabunyagan siya bro. Nabunyagan siya bro sa Katoliko. Katoliko gyapon akong papa, nagsimba gyapon sa mga rebulto. Antod karon. Oo. Oh, hangtod karon. Na, kay ang ebanghelyo na to karon bro, ang ebanghelyo na to karon kay bag ora man ko nagpaambit sa mga orases, ang karnirong nawala day ka bro. Dili ba? Dito mabot sa kanirong nawala. Kaya ang nawala nga karniro, katuman to nagsimbag mga rebulto. Malagi bro, nawala jud ka sa karnirong nawala ka kay naay mong amahan ana sa tinuod nga panon, nisimang man ka nang tinukod og kano. Bro, ang mindset akong papa bro, gabi, nag-istorya may gabi, ang iyang mindset niya, nga, ang tao daw nga nakabalo daw, maghilom na lang daw, dili lang daw makikdebate. What? Hindi lang ang mindset bro. Supak na dahil sa Biblia, Mateo 28:19-20. What? Minsay ang may balita. Diba? Bro, kadasig. Oy, bro, Kadasig. Good morning, bro, Chang. Good morning. Balika daw to bro, kay para sa kadaghanan nga naminaw, nabay daghan naminaw kayo Eugene karon no. Kining kaning Lord's Prayer ba? Oh, kabalo ba ka sa Lord's Prayer? Ilitok kuno ang Lord's Prayer. Yan 1 2 3 go. Ang Bisaya sa Lord's Prayer, pag-ampo sa Ginoo. Oh. Diba? Umana. Oh. Unsaon man pag-ampo sa Lord's Prayer? Bro, umalaging sa Biblia, bro. Dili dapat balik-balik ang pag-ampo. Ay, saan ang balik-balik? Nobina sa buwan. Unsa kanang Lord's Prayer ba? Ilitok sa ng Lord's Prayer. Oh, unsaon man pag-ampo sa Lord's Prayer be? Yeah, kay Katoliko guni sa una. Be. Ay, dagan man klase Lord's Prayer. Dagan man. Ay, katawa kay Clara mo gid. Wala man ko mangutanag pila ka klase, bro. Di gani. Ang simbahang Katoliko, i-search na god. Paminaw ka sa tubag kay Bro, ni karon nanawag ka sa kuha. Bro gapo. Nanawag ka sa kuha kay nagkinahanglan ka og tubag. So paminaw sa akong tubag kay muta naman ka. Sige, paminaw. minaw. Isa pa. Ayaw pagbuhat sa akong tubag kay ako aman yung tubag. Minaw. Minaw. Sige bro, pangutan na bro. Ang pangutanan nako, can you recite the Lord's Prayer of the Catholic Church? Oh, kana. Okay, kubago ha. Ang Lord's Prayer, English na siya sa Bisaya pa. Pag-ampo Wala sa ko mangutan na, bro. Pag-ampo. Isa lagi, tubag lagi. Wala ko mangutanag kung sa Bisaya ana. Can you recite the Lord's Prayer of the Catholic? Gani, bro. Daghan lagi tawag Lord's Prayer, bro. Daghan kayo pag-ampo sa Ginoo. Wala, bro. Katoliko ba? Sa Katoliko ba wala ko mangutanag pila ka buok. Ang ako, can you recite the Catholic Prayer of the Lord's Prayer? Daghan tampol, bro. Lagay Lord's Prayer sa pagkaon. Pataka-taka. Specific din mo bro, specific yung pangutana kay parang ito specific po, di ba? Ano ni resulta bro? Ang mga SDA bro, paulawan tungkol ni Rosales bro. May paningubang SDA, makalito pa siguro. Bro, klaro mo kayo bro, ang kanang Lord's Prayer mo, English mong Ginasya, sa Bisaya pa. Sige daw, English daw bro. English daw. Apo, sige sa pagkampo sa Ginoo bro. English daw. Dagang klase pagkampo sa Ginoo ba? Sige na, ilitok na. Paglitok na. Unsa man? Lord's Prayer. Dahan mo na klase, ilitok na bisa-usa. Anak. Santo Niño, giday ka namo,
Pataka-taka ra gyud. Anaka sa Pataka-taka ra gyud. simbahan, ginalodahan sa Pataka-taka ra gyud. kababaihan. O mga tulad dito Ang Lord's Prayer, si Kristo mismo nag-ampo. Bro Rosales. Kabalo ba ka na? Bro, Rosales. Bro Rosales. Nara ang the Lord's Prayer Kristo sa mismo nag-ampo sa unsa man. dili day ka Katoliko sa una. Dili day ka Katoliko sa una kay nara ang the Lord. Isa, kadali lang. Si Kristo Nag-research, nag-ampo sa nag-research. resulta. Wala, dili bro. Nara ang bro, Ampo, papagampo. bro, nara ang the Lord's Prayer sa Katoliko bro ha. Ako lang i-research sa ChatGPT kay para makaibaw ka. Although di naman gud unta ni ChatGPT. The Lord's Prayer, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy kingdom come. Ay wa man day kay alamag ani. Wa day kabalo ni si Rosales. Naday ka lang gali pag-ampo ni Ginoong Hesus sa ribulto. Ayaw sa lagi kaamba ka ng ribulto kay wala man ta magisgot sa ribulto. Ayaw. Dili na to tabunan ng pulo mo sa Ginoo kaya pag-ampo ni Jesus Christ o may ribulto. Amo na bro, mo na giklaro dire sa pag-ampo namo bro. Our Father who art in heaven, amahan namo nga naa ka sa mga langit. Oy, Bro Eugene. Oh. Bro Eugene. Kani si Rosales is ang gipanga nato Lord's Prayer wa sa kalitok iya ring gidivert sa kanang si Kristo nag-ampo sa bulto para mawala ang topic. ayaw. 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 Milikoy dayon. Likoy dayon, ayaw. Naulawan ka. Bro, excuse me sa bro, Likoy. tagay ko sa verse bro nga ang pag-ampo ni Jesus Christ. Ayaw na, dili mo na mao. Bro. Di pa na mao. Wala. Dili mo mao. Ayaw sa bro. Wala ta magisgot. Di mo na apil ka po na. Bro, Dili mo na mao magipanayo. wala ta magisgot dire about sa ribulto kung asa gito mo ng pag-ampua sa ribulto ba. Lord's Prayer. Ang among gipangita unsay Lord's Prayer. Nakabalo dahil siya Oo. Lord's Prayer pero pag pa-recite na Santo Niño man. Oh, yeah, katong lubinahan. Tubina ni Santo Niño. Sa ato pa Katoliko ni sa unang way tuon mo nang nadas kano. Oo. Mo na biktima lang ni si Rosales. Biktima. Amigo nga to ni biktima lang ba? Oh, Bro, dili mo gud pwede nga kung mo yung tag Lord's Prayer niya ang imong giampo mo ribulto. Dili mo na pwede na. ayaw nang. Ang inyo mong pagsimba ninyo kay sa simbahan ninyo ribulto. Okay, bro, Eugene. Okay, Eugene. Oy. Eugene. Oh. Okay, ingon siya nga kanang mag-ampog Lord's Prayer basta na ribulto dili pwede na karon mangutana ko Rosales. Oh. So naamoy Lord's Oh. Prayer nga walay ribulto. Naamo nag Lord's Prayer mo. Permiti mo mi na Lord's Prayer wala ribulto. Lagi ka na Lord's Prayer ba gilitok ni Eugene ba Our Father who art in heaven. Pero naamo ana pero wala may ribulto naginana mo naamoy Lord's Prayer. Oh, sumala sa among pag-ampo, amahan mo ay tasaan sa mga langit, giday ka na mo pero may ribulto. Ang inyo Tiwasa. Oh, pagdadaygon ang imong ngalan, mabot kalaw mo ang imong ginarian, pero wala lagi ribulto. Tiwasa. Oh, Kaya nag-ampo mga na sila. Mo ba na awo man ang ginagawan? Tiwasa. Sige, tiwasa Ala, bro, tiwasa kay kaugalingong pag-ampo sa Sabadis sa waka kay bao. Ay, kasi abi ni mo, kami Wala. ito sa among pag-ampo, pero dili specific na lang gisulti sa Ginoo. Tiwasa lagi ang pag-ampo sa tong Ginoo. Tiwasa ang amahan mo. Ay. Maminaw may tiwasa. Sorry ani basa. Kaya maminaw mi. Sa pa lagi, dili ko gagadahay na na ba ya. Ade. Gusto na ko, kamo na nawag kay nagkinahanglan mong tubag sa inyong pangutana. Mao gani. Sa paw mo. Sige bro, Nag-drive ba ako? bro. Nag-drive ba ako? Sige, sugdi Bali, kay gubog. Sa paw. Mura may gubog. Dili magsapaw sa paw. Ay hubog. Nag-drive ang hubog karon mo na nga. Pre, tagay ta pre. Padugay-dugay, sige na Wala bro. po pre. Bro, Rosales, sugdi na. Lagi. Ako may klaro sa inyo. Ako may klaro sa inyo. Maminaw ko. Sige, maminaw ko Bisaya ha. Katong gingon niya gaman namo, maminaw ta. Patiwa sa to ni. Go. 1 2 3 go. Okay, sige, minaw ko. Bro, kaya experience na ako lagi. Ayaw sa nag-explain. Wala ko mangutan nag-pa-explain. Paminawan sa namo ng imong ampo. Amahan namo nas mga langit daygo ni mong ngalan. Go. Tiwasa. Bro, gapo. Mo explain ko ba kayo? Gusto na ko tuluan ta mo sa Okay, explain bro. Hindi ko man mo ampo sa... Humani mo ampo explain. Oh. Ayaw ko yung kwan lagi. Ayaw ko tuloy sa kaya. Unsa man mo explain ka daro pa ka mo ampo. Binuang. Inyo, pamilya sa lagi. Sa naman eh. Sige bro, explain na lang bro. Gi-explain. Oh, tagay ko
panahon, tingano, kamo ba yung nag-invite sa kung musulod dili Explain. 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 Go. Kay maminaw mi. Oo. Ang gitawag ba sa Biblia nga pag-ampo sa Ginoo, una, wala man nag-ingon nga kailangan gid buhaton na. Ikaduha, kana siya guideline na sa tao kung unsay maayo nga pag-ampo. Ikatulo, dapat dili mo ngay magsusulod ana kay ngano wala man nagsugo sa inyo. Ikaupat, kami mga 70 Adventists na may proper nga pag-ampo kung unsa yung sugdan. Ikaduha, ikatulo, ikaupat. So, kung imo na ipasa sa kunatanan, dili niyo ko kabaluan ng tanan inatibuk-an dira api. Wala kabalo, bro. Ang proper gid Gisugdan na to nimo ganina, bro. Gisugdan na to nimo ganina, bro. Ingon ka tiwason nimo, tiwason nimo. Ay, tuwason. Matod nimo, tiwason nimo. dili na kung tiwason mo to na ulo tay makuha gapon di Ay, makuha. wala lagi rebulto Makuha, naminaw, men. Maminaw, Rami. Dili lagi mo ka score dira bro, di mo ka score dira banda. Awa pa po may mga hata kuan og score, bro. Amo nga makapaminaw mi sa imo kung tinuod anay bagyod nga nakaibalo ka. Ay sa bro, nakoy kuan bro, nakoy grab bro. Lagi nakoy grab ni buto ang grab kuan ko. Kay kung mahuman siya, bro, sa amahan namo, bro. Pangutanaw na po nato siya kung sa'y giingon ni Angel Gabriel pag-announce ni Angel Gabriel kang Santa Maria. Sige na, explain na unsay giingon ni Ay, naunsa na minuhon. Sige daw. Tuwasa sa tayo mga mahana mo. Sige daw. Gaya daw idea ninyo be. Unsa ba unsay giingon ni Ayaw. Ang sa mga Nanguha ra kag idea gikas Katoliko. Okay, bro kadasig. Bro kadasig. Bro kadasig nakahibalo man di ay ka nga ang Lord's Prayer mao ang amahan namo nga naa ka sa mga langit. Santo Niño. Ang akong pangutana kagahapon sa imong live, nangutana kung unsa ang Lord's Prayer nganong wala man na nimo gitubag. Ang imong gitubag katumang dili Lord's Prayer katumang nubinahan nga pag-ampo. Bro, Ito ba kadasig? Bro, ang sense manggod na ko ani bro, pag iyong Lord's Prayer, wala na nakabase sa pag-ampo lang ni Jesus Christ. Sabi Dili ba pangutana man ako, bro, ang Katoliko ba pag-ampo sa Katoliko ba ang Lord's Prayer? Dili sa Sabadista. Wa man minangutana nga unsay pag-ampo sa Lord's Prayer sa Sabadista. Wa man minangutana. Ako klaro bro ha. Wala ko kabalo kung pag imo Lord's Prayer, naka-specific din siya sa inyong pag-ampo nga usa ka balik-balik nga pag-ampo. Kaya akong pagsabot mo na bro, dili Katoliko nga pagsabot bro ha, nga kanang gitawag og Lord's Prayer, muna siya ang gitawag pag-ampo sa lagang klase nga pag-ampo lagi, pag-ampo sa pagkaon, pag-ampo sa inyong simbahan, ana ba? Dili ingon nga usa ka pag-ampo sa inyong simbahan, dili mo na akong pagsabot na inyo ra man pa yung Lord's Prayer. Muna amahan Okay. mo, inan kasi dili man mao. Okay, Bro, bro, mingon man ko ka nga balik-balik, bro. Kanang sa panahon sa tong Ginoong Jesucristo, kinsa may giingnan ana nga magbalik-balik ang Katolikong simbahan nga mga Kristiyano o kanang mga Hudiyo, Judaism nga reliyon. Judaism na bro. Judaism na siya bro. Kaya nga wala may bro, o may mga hintin siguro dira nga iyang gisgutan siguro diya sa iya pagsulti nga. Okay, kung magbalik-balik sayop. Sumala sa Biblia bro, dili na pwede na nga pag-ampo nga balik-balik. Okay, kung magbalik-balik ang pag-ampo sayop, matod nimo dili sayop sa Biblia. Ang pangutanan nako, sunod pangutanan nako. Ang atong Ginoong Jesucristo nag-ampo man sa sa makatulong nga higayon. Sa sama gyapong pulong. Sa to pasayop to kay balik-balik ba to? Sama ra gyapon tong pulong. Sayop to. Unsa ingon nimo na koy kon Ingon ka nga basta magbalik-balik gali so sama gyapon ang pulong, di ba? Magbalik-balik gud nga pagampo. Parihar gyapon nga pulong, di ba? Parihar nga pulong. Dili gali pwede gyud balik-balik ang pag-ampo. Di daw, bro. Karon og si Kristo kay sama ano yung mga balik-balik gali. Okay, si Kristo kay balik-balik pagampo. Man, nagbalik-balik magpagampo. Sa sama gyapong pulong, sa maura gyapon nga pulong, so sayop to. Isa may ingon sa imo, ang Kristo balik-balik nga. Wali ka kabasa na di ay? Wali ka kabasa nga ning atong Ginoong Jesucristo sa katulo nagampo sa sama ra gyapong pulong, maura gyapon nga pulong nga pagampo. Sige daw, babasahin daw ko nga maura gyapon nga pulong ang iyang pagampo niya. Sige daw.
basaw na to, bro. Dili man Dili, literal dili, yung nga. basahin ko. Basahin bro. Basahin ako, ha. Katong sasama yung pupulong na ana sa mao na po na amahan na mo gyapon. Dili, bro. Ang imong deklarasyon, balik-balik ang imong deklarasyon, bawal ang balik-balik sa pag-ampo. Ang sa pag-ampo mo ni Jesus Christ, nagtudlo siya unsa man pag-ampo nga pagdahig sa Ginoo, ana. Pero ang imong Okay, bro. gisutan nimo kanang pag-ampo para amahan na mo balik-balik. Basahin daw ko Okay, bro. Okay, diba? na. Okay bro. Kanang pagdaig, kanang pag-ampo na to, usama na gyapon pagdaig sa Dios karon pangutana na ko nimo. Naa may anghel sa Revelation chapter 3 verse 7. Ikatulog yun nga gibalik-balik ang pulong litra por litra. Miingon ang anghel balaan. Sayop to. Ay lahi man ang word nga balaan bro. Wala man ay problema bro kay pwede man may isulti na ang gipasabot mo diha bro. Dili ka balik-balik na bro. Bro, ang imong, bro, Pagdaig. ang ana si Rosales nga, bawal ang ampo sa Katoliko kay balik-balik. Diba? Oo. Kung naay mag-ampo nga magbalik-balik, bro, sayop. Hello ma'am. Hoy. Mabiyanay pa sayro. Daghanag alibay. Kaya na, kaya na sa YouTube bro, daghan man kayong worship nila, fellowship worship. Oh. Nga sige lang yung amen. Dili man na, Praise the Lord. dili man na Amen. worship inyo ha, Dong Rosales. Mura man nagtawag ng tanggalan. Kasi gira mo kanta tutubangan. Okay bro, kanang ilang bro, balik-balik mo sa bro. Ilang mga member aming pug amen. Amen, di ba? Balik-balik sad. Ana, balik-balik. Oh. Diya kalang words nga amin. Bro. Pandawat pa sa pagdawat sa kalang Oh, lagi gibalik-balik mo lagi na ninyo. Ano, bro? Hindi mo lagi Kung nagibalik. mag-ampo ta, bro. Kung mag-ampo tag balik-balik nga sama ra gyapon nga pulong, bro. Sayop. Asa balik-balik bakalang sumay-sumay ba mo man ay bawal gud. Karon, bro, nasayop si Kristo, bro, kay nag-ampo sa sama gyapong pulong. Di lahi man ang gigamit nga term ang gigamit diya. Wala man pag-ampo man ang talaga ning lang maurang meaning pero dili ingon nga gibalik-balik. Tanawa, bro. Tanawa. Ako basaw na. Basaw na ko ha. Basaw na ko ha. San Mateo 26:44. Mibiya na usab si Jesus kanila og nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Pulong, oh. Oh, Sayop na. sayop dili. Sayop Rosales. Basta nga pulong na yung gisulti niya. Samang pulong. Samang pulong. O ato klaro. Dili kay dagan man klaseng pulong. Ato basaw na. Nag-ampo si Jesus sa Getsemane. Basaw na ko ha. Unya si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an, miadto sa dapit nga ginganlag Getsemane. Nya wala ba ninyo simbahan dito? Katoliko ra bay kabarugan dito. Og miingon siya sa kanila, panlingkod kamo dinhi samtang moadto ako dito og magampo. Nya gidala niya si Pedro og ang duha ka anak ni Zebedeo. Og mibati sa dakong kaguol og kahingawa. Og miingon siya kanila, ilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. 39. Umilakaw siya sa unahan og nihapa sa yuta, nihapa jud og nagampo nga nag-ingon, amahan ko kun mahimo kuha kanako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot may matuman kun dili ang imo. Namo na unang ampo niya, bro. Oh. Di ba? Balik-balik day. Wala pa. Verse 44. Og mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an og nakaplagan niya nga nangatulog. Og siya mingon kang Pedro, ngano man nga nangatulog kamong tulo? Wala makatukaw uban kanako bisag usa na lamang katakna. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andamang espiritu apan loyang lawas. Og mibiya si Jesus pag-usab og nagampo, amahan, kung imo gayong paimnon kanako kining kupa matuman yung pagbuot. Ikatulo, ikaduha, maorja pong pulong Balik-balik yapon. Og mibalik siya pag-usab og ang mga tinunan ni kaplagan niyang nangatulog gyapon nga walay kay katulgon man sila kayo. Horang verse 44 mingon siya, og mibiya na usab si Jesus kanila nagampo sa katulong higayon sa samang mga pulong. Mao ra man lagi gyapon. Maura ang topic niya, kupa, pero wala pa siningon nga nagbalik sa gampo. Sige, balik. Unsa din ang samang pulong? Isa pa, ang ipasabot nila, di ba, ang iyang termino nga, ang iyang subject kibali diya ba, may tungod sa kupa. O gibalik-balik niya nga iyang subject nga
Upa, pero wala man imo nga. Unsay balik-balik subject nga kupa? Okay, bro Eugene. Oy. Mangutana kong kadasig. Kasabot nila. Mangutana kong kadasig, bro Eugene. Unsa man day ang pagampo nga balik-balik nga sayop? Sama sa inyong pag-ampo ninyo, kanaganing. Lagi, unsa lagi? Alang, ika-50 ka amahan ni Amahan amahan ni- ninyo. Man ninyo. Amahan ninyo. Amahan ninyo. Amahan ninyo. O kanang nubina ninyo ba? Kanang Lagi. balik-balik Kanang po, yun ang 50, kanang 50 ka Oh. ka maghimaya ka Oh, wala Maria. siya. Paminaw sa Repeat kay ba? mao man gikan si Baba. Paminaw sa. Lito ka kuno daw na kung nagbalik-balik. Lito ka kuno ang kada misteryo kung nagbalik-balik ba. Oo, naman na siya ka nalingin-lingin sa inyong rosaryo niyo para di Lagi masikip maayo pa. si wala ko lang Wala utang nang naglingin. Lahi man mitubag. Ang pangutak dito ka kuno. Dili na ko kailangan dito kana kay kana balik-balik pag gina. Ay na ko kailangan di kay man ingon sa Biblia nga dili ang ay lagi balik-balik nga pag-ampo. Bro, Isa sa ra inyo ang ka- simbahan bro, Rosales. Kanang pag-ampo ninyo, kanang pagtubag sa mga membro, kabalik-balik na dili. Kanang paingon yung amin, Dili. balik-balik na siya Dili. nga dili. Dili man naka 50 kanang amin dili man na siya o makasabot ng word nga Dili, amin. balik-balik man. Ang Wala amin man ta mo- nagmatter. Wala man ta nagmatter og pila ka buok. 50 ba? Nabalik ingon diya sa Biblia nga bawal ang 50 nga pag-ampo magbalik-balik. Wala may 50 diha. Ikaw ra may gabut-buot. Anong word nga balik-balik? Gibutang diha, Wala na siya, gibutang bro. diha si 50. gibutang sa Biblia ang naa sa ebanghelyo diha si ebanghelyo ni Kristo nga bawal magbalik-balik kadtong mga Hudiyo nga tag-as kayog mga mga pag-ampo sila nga mga walay hinungdan, mga nagitawag og kana bang vain repetition nga walay hinungdan ba nga ang ilang tumo og tuyo nga makit-an sila sa mga tao dito sa merkado nga ilhon sila nga susama murag Dios nga kanang ilhon sila ba tag-as kay sila pag-ampo pero wala sila sa ilang kasing-kasing. Mo na gibawal sa Dios nga magbalik-balik. Pero kanang so pag-ampo ibig simbang sabihin, Katoliko, bro. O mo na giingnan niya, So, dili ibig ang sabihin, bro. dili ang pag-ampo simbang Katoliko. Oy, ang So, pag-ampo ibig sa sabihin, mga bro. Hudiyo, mga Judaism. Bro. So ibig sabihin day ang pag-ampo nga nagbalik-balik sa mga Hudiyo lang. Ang pag-ampo nga balik-balik sa mga Hudiyo nga mao'y gikaligot-dutan sa tong Ginoo, walay pulos kay bin repetition wala sa kasing-kasing pero ang simbang Katoliko naay pulos kay na may mga misteryo diha sa Santos nga Rosaryo niya. Ikaduha pod, ang anghel bro sa Revelation chapter 3 verse 7 kung ako masayop, katulo niya gilitok ang amaha ang balaan nagdaig siya sa Dios. Mao na diha. So, Nga, okay, dili so sayop. ibig sabihin, Dili sayop. bro. Kung dunay hinungdan, dunay kahulugan. Diha sa So ibig kasing-kasing. sabihin bro, so ibig sabihin nga ang mga Hudiyo day mali ang ilang pag-ampo nga balik-balik kunya gisunod ninyo karon so nagpaka-Hudiyo mo. Adoy. Wala na mo gisunod ang mga pagampo sa mga Hudiyo nga tagas kayo nga wala. Ay sa katawa. Ayun ka di ka manapaw na musapaw mo ka katawa mo. Mo ka kasabot sa kung giingon. Kung giingon nimo bro, Rosales di bigla mo tubago dugkuan mo. Mulikoy mangguka kung pangutan-on buka. Kanang dai paglitok ninyo kanang balik-balik di ka pagbalik-balik. Pulong na siya balik-balik. Depende sa pagampo. Kay katong pagampo sa mga Hudiyo pagpakita ra man gutong tao nga aron sila makitaan sa kining mga tao diha sa merkado. Ni kaduha pod ang pagbalik-balik sa pagampo. Lagi paminaw sa. Paminaw sa lagi. Sa'yo mo pangutana ba na ko God? Kay bisan diha sa ebanghelyo bro. Paminaw sa. Bisan diha sa ebanghelyo ang usa ka byuda mihangyo gali sa huwis. Paminaw sa gani. Ang nahitabo sa usa ka byuda panalit ha, ang usa ka byuda nga diha sa ebanghelyo sa tong Ginoo. Nagbalik-balik siya sa huwis aron panalipdan ang iyang katungod. Unya gitagaan siya sa huwis og kining gusto sa byuda kay gabalik-balik sa mukan man ang huwis. Ang Dios pa ka nga magbalik-balik tag-ampo nga ang katong huwis wa gitoy kahadlok sa Dios wa atoy kahadlok sa katawhan. Ang Dios pa ka nga maluluyon kayo magbalik-balik tag-ampo sa atong pulong nga kinasing-kasing di ka maluoy. Sa inyo hapon tag-ampo mo balik-balik pinaagi ng amin. Bro Cham. Giamin jud nimo bro nga sa inyong lubina ninyo, alang gitawag sa inyong rosaryo ba, kalang 50 ka lingin, mo na siya ang 50 ka pag-ampo. Kailangan din na siya i-perfect. Amino ni mo na bro. Sayo, ang imong pangutana, kaya ang imong giingon diya, ang lubina na mo. Ang lubina. Sayop lagi, sayop. Sayop, pangutana sa Diyan. Sayop na. Rosaryo ninyo ba? Kanang inyong rosaryo ba? Gikinahanglan gyud 50 ka pag-ampo, sumalas ka ng lingin-lingin ang inyong rosaryo. Kanang rosaryo ninyo ba? Dili sa lubina. Alang sa inyong rosaryo ba? So, amino ni mo na bro, kalang pag-ampo, 50. Mo gina siya mga pag-ampo. Sige, Tubag.
lima guna ka misteryo ang nasa Santos nga Rosario na replikal na siya. Kumbaga bro ba, ako pangutana ba, amino ni muna ka ng lingin-lingin sa inyong Rosario, mo gina siya ang pag-ampo ninyo, 50 man nakabuok, mo gina siya. Ang Yes, lingin-lingin sa Rosarioan dili 50 ka buok. Dili O, 50 pila na ka ka buok. O dili Pila na na ka 50 ka buok. Gikan Pila sa sign of the cross, makakita ka diha og tulo ka buok, dunay gitawag diha og napa ang kining credos pagtuo. Unya do na tay tulo Pila ka tanan bro, maghimaya. bro, pila tanan bro. Pila tanan. O sayo Bro, kay bro. mo na 50. Bro, Kanang isa ka oh bro, kanang bro Rosales. Bro Rosales, sa kadalang bro, kanang manawag kog balik bro, palungon sa nako ni din mukul kung karon dayon bro ha. Ay na lang. Ah, sige ana. Ah, sige bro. Lisod makatubag bro. Kumbaga bro. Kanang isa kalingin gyud ba nga ikwintas ninyo kanang sa Rosario, 50 man siguro nakabuk. So amino nimo na nga mo na ipag-ampo sa tanan yung pag-ampo ninyo. Dili na tanan pagampo namo. Ikaduha O, pila man pinang nilang pagingon pagampo? mo. Amaw na, magtuon ka kay Katoliko ka, wali ka nasayo na daan. Mo na resulta Pila ron lagi nga pag-ampo dahil ko. nominal Ayun, Katolik. comment, bro. Bro, ay sa comment Pila ka ba? buok? Ako po Naaman ka kay Rosarioan Pila dia, ka ipha daw. Ipha ang nasa Rosarioan pila ka buklingin. Hindi ako gingon ba? Sobra na. Aminon ba ni muna nga pala? Bro, aminon sa bro ba? Aminon ba? Bro Rosales. Palungon ako ni tawag, banawag kog balik nimo karon dayon ha. Kaya akong i-refresh akong cellphone. Ah, sige bro, balikan tawag bro ha. Sige. Balikan tawag bro. Hindi sige, ako sige, sure bro. bro, pero sige lang. Ah, sige. Ah. Okay na. Oh, Ah, katong sige, go. pagkawala sa Dios nung bata dito sa templo. Nasi Kwan bro. Nasi brother Jando bro. Oh, so Bro, mo na Jando, good morning. Palag Good bro. morning bro, Jan. Bro Jando. Oh bro. Oh, so mo na itubag nako ni Rosales. Sunod pangutana bro. Rosales, Oh. do na pay pangutana. Palag ra ba kay Palag ra ba kay si Dong Rosa? Isa bro, kadali lang bro. Palag ra ba kay si Rosales nimo bro kay giblako no nimo siya. O giblock na ko siya kay di mo siya magtarong bro. Aliman ka ng karon be kay nama si Rosales dia patubaga sa siya ako pangutana be nga wanya tubaga sa ako ang live. Na unsay past tense sa term gikaon? Unsay past tense sa term gikaon? Bro, Rosales naman jud ka dia tubaga ko no be. Unsay past tense sa term gikaon? Bro, Jan. Tubaga na lang bro. Ako sa Tubaga na lang. Bro, Ako sa- tubaga na lang bro. Ako sa- Unsay Ako sa- past tense sa term gikaon? Bro, Jan, ako sa iklaro ba? Iklaro sa nako, bro, Jan. Kanang dili dapat Bro, ka magpalaganing bro, tubaga. masukong kung dili ko mosulod sa imong live, Bro, bro. tubaga, simple naman kay bro, basta sa comment section patubagon naman ta ka. Paman ko lang nang rakara nga pasudlon ta ka, nanawag lang ko nimo kay naman ka mo reply. Tubagan na lang karon be unsay past Sige, tense sa mo reply. kaon. Dili mo ko reply sa imo, bro, kay mo kong gi-block dapat dili ka mag-block. Yes, Nga wala naman. pa ta ka di ba? Wala. Giba ihap ko tama sa 29. Kataas akong ihap sa 29, ni reply ba ka sa term? Nag-chat man ko, bro, sa imo, wala man kakabasa ato gingon ko sa imo. Bro, nagbasa ko sa tanang comment, gaatang ko sa imo ang tubag. Ang imong gitubag sa kuha, go on. Nagpasa, nag-send ko sa imo, oy, wala man ka, buga. wala ko kilara kay ang comment sulod si mo kay go on. Imo ba kung gihagit ni i-block ta ka? Nagpaibalo ko ba yun din ha? Nagpaibalo ko sa live to baga bag kadasig ihap ko taman sa 29. Magsara Ang ka dali reply bro. ni kadasig. Ang reply ni kadasig sa ko go on. Iya kong gihagit go on ana siya. Gatog dilit tinud-on. Bro, masukong ka, bro, di ko mosulod sa imong live, bro. Simple lang kayo na bro. Ako nasa may past tense na. Sige to, bagunti ka, bro, ha, para mawala na na imo ang kasko ni mo, bro. Ato boto sa ChatGPT kung unsay past tense sa term ni kaon. Ang past tense sana niya, bro, kung maingon galing nga, mayon galing ibig sabihin, ikaw na siya, nananitabo. So, past tense na siya. Pero mayon galing ikaw, what if, future pa na Sa siya, what bro. if, Wala pa na wala ko wala- nang utana wala- sa what if. Wala ko nang utana sa what if. Akong ipangutana ka ng term gikaon. Unsay past tense so klaro man na, lugaya Unsa man may sa Parang unsa may gingon, bro, past parang tense. example.
Bro, present tense na bro. Pag mayroon ba nga I eat or something, nagkamulo ko ba, kanang gibuhat ba, present tense na siya. Pero kanang gigamit nga past tense, mo na siya karon, pag mo gamit na gani og ko, ibig sabihin, past tense na siya, human na siya. Paghimo ko ng kwambi, paghimo ko ng sentence, gigamit ano mo ang term gikaon, nga term gikaon nga future tense. Sige daw. Okay, who eat this apple? Ibig sabihin no man na, gikaon na niya, nangutana na lang siya kung kinsay nagkaon. Who eat this apple? Who eat? Kinsay nagkaon na ning apple. Oh. Kinsa ang nagkaon aning apple. Kining apple. So, ibig sabihin, man na. Past tense na siya. Pero may what if I eat this apple, dili na siya matawag og past tense. Kaya ka na siya. Dili na pangutana bro. Di ba? Kanang kuan ba? First person ba? First person to the second person ang utana. First person to the second person ang utana. Pag imo ko ng sentence ko no be nga kanang kuan kanang future. Unsay pangutana nimo bro? Ang pangutanan ako siya bro, ingon mo ko siya kanang term gikaon is future tense. Or unsa may past tense sa term gikaon. Wala ko na ingon bro nga. Ikaon, future tense na siya. Bro, kita nakasako ako mo ka istorya nimo. Ako mo ka istorya. Unya ako ray tawo nga pwede mo kaon sa spaghetti. Ako rin tawag pili mo ka sa spaghetti. Nakaon na ako spaghetti nakaon na ako O saan ko mo pagpangutana? Kaon na nimo. So, nakaon na past tense naman, nakaon na ako. Then spaghetti, ako rin tao sa kwarto nga pili mo ka sa spaghetti. No, ako rin tao niya imo kong ipangutana. Kaya ako rin may tao sa kwarto nga pili mo ka sa spaghetti, nahurtan ako spaghetti. O saan ko nimo pagpangutana na? Okay. Akong pangutana sa imo bro. Kuan bro. What is your Bisaya bro, Bisaya. What is kuno? Pangutana nimo. Nga ako ikaw ng spaghetti. Sige. Sige. What Unsa is ang imong gibati sa pagkaon sa spaghetti? Unsa Dili ang na imong mao. gibati? Pagkaon sa Sige, spaghetti. bati. Ikaw na ba nimo? Sige, Siyempre, bati. Ayaw reaction mo na. na akong gibati. Pangutana ko, kung gikaon ba na ako Bro, spaghetti, isa, wala. Isa bro. Ang Yung mga akong kategorikal, pangutana be? ko, Yung mga kategorikal na bro, pangutana. Paminawas akong tubag ba? Siyempre, akong pangutana na bro, ang reaction na nimo sa pagkaon sa spaghetti. Dili nga unsay reaction. Pangutan ako categorically kung gikaon ba na ako wala ang sa pangutanan nimo ana. Sige. Yun sa nimo pagkaon ng spaghetti, gikutsara o Hindi mo na categorical. I-categorical ang pangutana. Dili kikakaroon sa go bro. I-categorical ang pangutana bro. I-categorical ang pangutana kung gikaon ba na ako wala ang pangutanan nimo ana. Yun sa nimo pagkaon ng spaghetti, gikamot, gikutsara. Wala pangutanan ko sa imo. Giunsa nimo pagkaon? Kanang pagkaon present tense mo na. Gikutsara. Bro, kanang pagkaon present tense mo na. Kanino mo Pasin sa na bro, ayo pa yung percentage na. Kay giyon sa gani, ibig sabihin giyon sa. mangutana ta ChatGPT be. Brother Eugene. Giyon sa. Brother Eugene, mangutana ta ni ChatGPT be. Ano sa Bisaya ang gikaon? Ano sa Bisaya Dara ang bro, gikaon? unsay past tense sa gikaon? Ang tubag ni ChatGPT, ang past tense sa gikaon kay gikaon gihapon. Na example. Gikaon was eaten o ate depende sa paggamit, mga panalitan. Ang Gikaon. English na 18 na siya. 18. Gikaon ni Juan ang saging. The banana was eaten by Juan. O gikaon ako ang pan. I ate the bread. Na bro. Bro, pangutana ko Bro, Jando. Ang imong pangutana ba ang pangutana nimo bro Jando? Madali ra makay tutubagon ni Rosales unta kung sincero lang unta siya kanang unsay past tense sa gikaon sa English. Wala akong giblock dito kay sincero. Sincero man ta. Sakto sayo ra magayos kung sincero lang siya. Sakto 18 sakto man na past tense. Dili pa man ilitok niya. Ang pangutana, bro, butan ako sa GPT bro, kanang term gikaon future tense ba na? Ano ko sa GPT? Kanang term nga, usa to?
gikaon kung future tense ba. Yung mga si Rosales nga future Kanang tense na siya. Term nga Gikaon. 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 Future tense ba na? Future tense ba ni? Sana. Pero karon bro Jando, dili na ko nimo i-vlog. Lara, mayong pangutana, ang gikaon dili future tense, past tense na o perfect aspect na sa Cebuano. Agoy. Oo niya, sa ato ba na makak si Rosales sa kuha sa live? Ayay, ningon day sa nga future. Isa future tense na. Baka po lagi ng mga sabadista lagi. Bro, Eugene, ang resulta ni Ron mo, mag-banner na po na si Rosales Ron, nga mingon siya tulo kasi FD, yung ginuka pa, anak ko na. Sa GPT na atong referensya na to ani. Tara bro, Si- bro, nara ang gingon sa chat GPT kanang term nga gikaon future tense ba ni? Maayong pangutana. Ang gikaon dili future tense, past tense o perfective aspect na sa siya sa Cebuano. Gikaon gibuhat nga humana. Example, gikaon ni Ana ang mansanas. Ana ate the apple. The apple was eaten by Ana. Ana bro. Kung future, dara bro, kung future tense buhaton pa lang. Mao ni ang forma. Kaon. Kaunon. Example, kaunon ni Ana ang mansanas. Ana will eat the apple. Oh, Noon ang si Rosales akong gi-block-kan. Kaya ako siyang gipangutana, gihapitan ba na kong 29 unya. Galangan-langan pag ako sa kong paghihap. Wala gyud siya mitubag ang gi-reply lang ni Rosales ako, go on. Mura gyud akong gihagit mga i-block siya ba, go on. Unya ba mismo reklamo siya nganong gi-block na ko siya. Anong mo reklamo mga Rosales kag gi-block ta ka? Bro, Rosales, nganong mo reklamo makang gi-block ta ka? Nga ikaw man mismo naghagit na ako, go on. So karon, kung karon, kay natubag naman ang iyong pangutana, kay pangutana mga kang GPT. Bro, tubaga. Nganong tumureply maka go on. Ano mo kung sadyang giipahan ta ka, kay di ka mo tubag i-block ta ka, nganong imo kung giing nag-go on, nganong gihagit mo kunin mo go on. Tubaga daw na. Okay, ang imo mong garbo imong gipataas bro. Atong isutan mo ko na to. Garbo daw, bro. Garbo daw. Sa pawi lagi kay mo ba? Bro, kisa may nagpagarbo nag-iipahan mo pag sa mga trabaho lagi ba? Mo di na ko ganahan lagi kay ngano. Amin. Tubag ta mo sapaw man ka. Mas bito sa ta siguro no kay mutubag man ko. Nganong Ngayon ko sa imo bro, sa imong live. man ka na ako. Bro, paminahon sa dato Lagi si paminaw ba? paminahon sa dato si Juan bro, Rosales. May nausaw ba kay live ayan ni lisod kayo magkasapos-sapaw ta dire di maklarton. Sige. Ingon ko goon yan naman. Kaya ako nagbati, garbo mo ko na imuha. 1 Corinto 10:30. Klaro kay gigingon dia kung sa English pa, but if ibig sabihin on future pa wala pa niya naitabo dia. So wala na niyo okay, go on. Bro Eugene, ingon siya, ako kunoy garboso nga ako may naghihap. Ang garboso katong wala gyud ming tubag. Ayay. Nag-iiphan na, wala gyapon ning tubag mo kay garboso. Kunya ni-reply pa gyud go on. Nanghagit pa gyud. Ay nanghagit garboso kay na. Sige bro Eugene. Palilo ko na kung basa bro Eugene sa Biblia ang pulong sa Dios unang Korinto 10:30. Akong basahon. Ang pulong sa Diyos. Bro Jando. Esa bro. Bro Jando, pangutana ko sa imo bro Jando. Isa lang ka pangutana bro Jando. Okay ba bro? Yan na, tapos na babasahon sa unang Korinto 10:30. Yes, 30. Ang pulong. Basahon sa Isa lang ka pulong bro ba? Isa lang ka Lagi bro, pulong, mubasa Isa pa lang ko bro. pangutana, kay Mubasa pa ko bro. Mubasa pa ko. Bro, para mo gawas na ko ba? Yaraw. Para mo gawas na ko. Kon gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon. Nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan. Mo ni bro. Ang pangutana bro, nasa gikaon o wala? Naa. O ingo si Rosales, wala ko no. Pataka. O di, Pasabi. Pasalaw ba? Ako basaw na. Susugod ni sabi nga. Kon gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon. Nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan. Oh, nagikaon wala. Naa. O nagikaon, ingo sa wala ko no. Sige, Jando. Arita, Sumala bro, sa ibasa bro, nila. kadasig, ko gawas sa ilang
Mabalik ako ng pangutana kay basi mo gawas ka din niya ako ng pangutana ni. May tungkol sa pag-ampo Ay, kanina isa. mga may tungkol sa Ayaw sa pag-ampo. ayaw sa kambak. Ayaw sa kambak. Ayaw ka lagi ba? Bro, ay sa bro ba? Sige Ay, go. kaglugod kay... Sige, pangutana. man eh, bro. Sige go. Kanang, sa imong pag-block sa ako ba? Ha? Sa imong pag-block sa ako ba, pinagi ba kay wala na Gibig akong din. itubag ang imong pangutana or i-block ko nimo kay Gibig din wala din ko ng isulod Sales, sa bro. imong live. Sa Di bro, kaya mo kung di pa minawan bro, kaya ganing itong garo bro, ano yung patigmabaw gani? Sige bro. Sa ano bang sa tayo bro nga ano? Oh, nganong sa imong pag-block, di ba? Gi-block man jud ko nimo. Sa imong pag-block sa kuha, sa unsa nga paagi tungod kay wala na ko gitubag ang imong pangutana or wala ko disulod sa imong live. Wala bro, kay naman ko na nito gisgutan mo ko na to sa imong live dati. Sige bro, Niya, tumagan to. Sige. Kay sa matag doon ako i-block, i-live man gid nako na. Ako ipakita sa mga tao, magi-challenge na ako akong gipangutana, natubagon ang akong pangutana. Kung dili gali mo tubagali, bote pasabot, kanang dialogo siya, halingaw-lingaw ra na, og di siya sincero sa pagtugan sa tinuod. Kung ingon ana gali ang dagan sa istorya, nga wala tay mapala kay mangutana tag ingon ana 1 plus 1 nya mo sige lang katawa dili na mo tubag kay naipit na ako nang i-block naman dili man ko interesado man ko sa mga binurong nga lantugi binurong gali bro kanang dili magtarong ba lami nang lantugig pagawsanay tinuod dili na binurong kay kung binurong nami yung sa Bible nga likayin ninyo ang binurong nga lantugi mo nang i-block na ako aron makalikay ko sa binurong nga lantugi ano na siya. Sa mga tao nga akong ipang black brother kadasig, ako ginang ginalive nunay og tanan sila nga akong ipang black, ako nagi iphan tanan. Wala ko gi-black nga wala na ko gi-iphan. Unya ala. Oh, natubag yung pagtanan nimo ha. Sumusibog na pud ko sila. Wala tubag bro, usbon ako bro, kay wala ginatubag nimo bro, usbon ako bro ha. I hope nga madunga makpan nimo maklaro nimo kung pangutana bro. Sa unsa nga paagi nga gi-block ko nimo? Una, do nakapunto. Una, kay wala na tubag imong pangutana, ikaduha, kay wala ko nisulod sa imong live. Asa man Sa sa duha bro? false dilemma pangutana kay wala diha ang sakto nga tubag. So sige, Wala sige diha ang ay. sakto nga tubag. Ang sakto nga tubag Oh, yung sige. nani. Balikon ako ha paminawag maayo. Kada mag-block ko og tawo naka-live na siya. Iphan ko na sila. Kasagara kung mablakan ang dating daan man. Iphan ko na sila. Kaya kung ako pangutana nga gusto na akong ipatubag. Pero dili gyud mo tubag, magsigirag katawa, magsigirag Sa duha. sa imong gibuhat nimo, imbis na mo tubag ka, ngingon pa hinuon ka og go on. Oh, gipatawag ta ka, ang gimo mo igura ka nag-miss call, nya katawa lang kay ni guma kay imbis akong gitubag, imong gipalong, nagkatawa ka sa imong kwarto, kay imong manimog ring, imong gipalong, gara-gara. Binurong na siya bro. Mo nag-block na ko kaya ang imong intention is binurong nga lang tugi. So ang imong so wala sa duha ka categorical nimo ang imong ang tubag kay sayo pa nimo ang una-una. Oh. Karon natubag na ang pangutana, mabali na og lain pangutana. Sige ako na i-clarify. Ako ang imong tubag nimo ibig sabihin natubag ng imong pangutana. Okay na. Wala na tubag ang imong gi-reply go on. Dili ba karon matong istorya to karon. So ibig sabihin natubag ng imong pangutana. Wala na tubag ang pangutana kay ang tubag ni ChatGPT ang term gikaon is dili future tense kun dili past tense. Brad Eugene. So ibig sabihin Oy. bro. Brad Eugene. So ibig sabihin bro. Sa dihang nangutana ka ni ChatGPT kung Rosales. I-unblock lang ko nimo bro. Bro, Ako man istorya ka natin makuha ba natin ma-learn. Bro, nagipasulod na ko dire bro. Nagipasulod ako dire, niingon siya bro nga nagpatay daw ang SDS sa Cagayan de Oro. Ngano man na bro? Pastor ko niya nagpatay bro, pastor niya ang gipatay sekretary sa ilang simbahan. Agoy. 70 Adventist yun ang nagpatay? Confirm. Agoy. Sunod na ba sa
sindi ko na kuha nga post ba aron matapik na to. Paminaw sa Lagi, bro, kay- kada Magno 99.9 akong gi-text sa imo, akong gi-send sa imo, bro. 99.9? Oh, Magnum Radio. Kuan lang bro, isin kay wala dire na kuan ang link kay atong i-play ron. Ay, i-search lang bro kay nag-drive pa ko bro. Sige bro. Oh, sige bro, sige bro. Sige. Kaya, Jando, okay na karon Jando. Mo unblock lang ka sa karon kay natubag naman imong pangutan ni GPT. Bro, natubag si sa GPT man itubag dili man ikaw. Ay, gusto mo lang ko ako. Ang problema lang yun, mo ginawa, dili man lang pwede. Ako gusto lagi ikaw ang mutubag. Oh, gusto mo ipungutan nimo tubagon ti ka. Oh, balik ko na akong pangutana ha. Ato isubay parehas magkatubag ni ChatGPT. Unsay past tense sa term gikaon? Kaon. Hello? Nalibog na. Sige. Kaon. Nalibog Unsay na. past tense sa term gikaon? Kay nitubag naman si ChatGPT. Ako ba mo tubag? Bro, Ha? kanang word na gikaon, past tense man na. Kasi ingon sa imo Okay, kasi past tense. Karon, past tense. Past tense man na. Di ba nagko katong ingog future tense na ikaw to nasuot ito dili? Future tense nga bro, sumala sa mabasa diya sa 1 Corinto 10:30. Basa, di ba? Na yung word na gamit niya Nag-ingon ba So, sa ibig 1 sabihin, Corinto? future Bro. tense na siya. Bro, ay sa bro, pati mo, lagi ko lagi. Patingogon sa nato, patingogon. Go ahead. Ay, di klaro manimo, gi-clarify manimo katong pag-ingon nimo nga future tense. Oh, sakto. Future tense siya sumala sa mabasa sa 1 Corinto 10:30 kay gingon mo diya kun. Oh, muna to bag bro. Bro, kanang term kung gipasalamatan ko sa Dios, kanang term gipasalamatan, future tense na o past tense? Mo na siya past tense bro kung kuan bro kana galing gitawag kung kuhaon nimo na ang word nga kun. Oh, mahimo na siya past tense na pero namo gay kun. Naman siya first word nga kun. Mo na siya bro, nga mahimo gina siya og future tense. Sige bro, mo na kung tubag bro. Kanang if future tense na o past tense? Okay, future tense na siya bro, basta if. Asa mabasa nga ang if is future tense? Oh, bisa i-search ni mo na bro. Tanawa sa Google, ipangutana unsa kalang if future ba na o past tense. Di ba ang tubag lang niya kay future pa. Sige, Bro Eugene. Oy. Bro Eugene. Oh. Kana bitong gibutang diya sa unang Korinto 10:30 kung gipasalamatan ko ang Dios sa akong gikaon. Pangutan ko sa GPT kung future tense ba na. Pasalamatan ang Oh. Oh, kanang ba kanang unang Korinto 10:30 ba? I-type ang unang Korinto 10:30 diya sa kuan diya sa Unang atong Korinto Korinto 10:30. Oh, 10:30. 30. 30. Oh, ipinga. Oh, i-type tong imong gibasa sa ampulong sa Dios. I-type to, inuman pangutan sa GPT kung future tense ba na. Future tense ba ni? Ay, dito na sa verse, kabalo naman si GPT ana. Dito sa verse 1 Corinto 10:30 kabalo na sana. Niya pangutana na yun. Natay gibasihan nga bro. Nara. Kung past tense man siya future. Sige daw. Di ingon si ChatGPT dire bro, mayong pangutana ang unang Korinto 10:31 man ako na type dai. Sa 30, pwede rin yapon. dyan Pwede 30. rin yapon. 10:30. Ang pulong sa Diyos word dili siya future tense kay wala man siya magpurma nga nagpasabot og oras. Usa siya kanahon phrase nga ngalan dili siya verb pandiwa. Ano bro, dili future. Dili future. Oh, sipiat na mo si kuan po kadasig. Amot yun sa niyo pagpangutana na. Na Sa niyo pagpangutana na. Basta kanang gitabo diya, wala pala siya ikuan. Wala pala siya nitabo diya nga kaon. Wala, ikaw ay kaon diya. mangutan ko balik nimo ba kadasig lain na katong kutong pag-ampo ba? So okay na pa dito sa kuan bro. Wala pa. Wala pa. Mag-search naman ko dire. Ako may mag-search. So, ang kuan karon, ako ibalik sa pangutana karon, ang pag-ampo og bahog balik-balik sa iyo pa. Bro, dirasig kabaga sa dona.
sumala sa mabasa sa Biblia, basta binalik-balik nga pagampo gyud, dili na siya dawaton sa Ginoo. Kung na mabasa sa Bible bro, gabalik-balik bro, imo ang kuno nga sayop. Basta ka, katong talahon kung unsa iyang ipasabot. Depende ba sa konteksto nga Diba, diba? Kung ba sa Bible lang gabalik-balik, yung ba ang kuno nga sayop? Yes or no? Basta sa lagi kay itong tanawon ng konteksto kung unsa iyang gipasabot, dili ingon nga kanang pero di mo kinay mabasa balik-balik. Kung nakabalood siya nga balik-balik iskutan. Ampo, Sige, pag-ampo. Pag-ampo. Oo, sa klase nga pagampo. Basta kay pag-ampo, May hindi niya. naman klase pagampo, bro. Bro Eugene, May pagampo Ah. bro, sa pagkaon, sa pagsimba. ang kaganina ba niyo ba siya kaganina nga ang gibot ni Kristo kay tindog lingkod o tindog ampo nana ba siya? Oo. Oh. Pagampo din. Sa ato pa niingon siya ganina nga ang gibot ni Kristo balik-balik pero gatindog siya, tindog din ampo na po, tindog ampo na po ana gihimo niya di ba wala siya ingog kanang para sa tuwa nga ga-street lagi tagluhod. Oo. Ampo di ba amo ni ganina. Oo. Palihog ko ko bro, basa bro diya sa kuan bro, Biblia ang Biblia ng Cebuano version sa King James Oh. diya sa Salmo 136. Salmo 136. O na pag ampo man gyud na. Palihog ko nagkukambi kung iyaba na ang kulong sa na. Salmo 136 verse. Ano, the whole chapter. The whole chapter. Taas mo kayo ni bro. Kasi ikaw na kung madungo ba ito balik-balik ba wala. Oh. Kaniha. Nailogo sa 70 Adventist akong basahon bro. Sige. O paghatag og mga pasalamat kang Jehova kaysa maayo man. Kay ang iyang mga mahigugmaong kalulot nagpadayon sa walay katapusan. O paghatag og pasalamat ngadto sa Dios sa mga Dios kay ang iyang mga mahigugmaong kalulot nagpadayon sa walay katapusan. O paghatag og pasalamat ngadto sa Ginoo nga Ginoo kay ang iyang kaugalingong kalulot nagpadayon sa walay katapusan. Kani? Na. Oh, Tanaw, kung balik-balik ba? Tanaw, balik-balik ba? balik-balik bro. O balik-balik tama sa naman ang chapter, di ba? Balik-balik na. Oo. O karon kadasig, ampo man na kadasig. I-confirm ko na kung sayop ba na. Ungot na pod. Asa yung gibasa ninyo? Ah. Basta mo, ako na may sawayo niya nga kanunin maipit. Siya karon naipit na po do. Asa yung gibasa na? Asa yung gibasa? Salmo 136 verse 1 to 3. Padulong na lang ko 3. Sa so mga kailangan pag-ampo. the whole chapter. So kana nga pagampo, giamin ninyo nga diha mo nakuha sa inyong pagampo. Wala. Ipa-explain. Ipa-explain na kung sayo pa ni dili. Wala kang gigsulti. Pero gamit ka lang, yung matras ka karon. Ayaw i-divert sa mo. Ako panguntahan na ikaw may Dili. Atong isgutan ito sa balik-balik ang pagampo. Yang katulik ko, gabalik-balik sa pagampo. Bro, nangutan ako ni mo bro nga, kailangan gid ay magbalik-balik ng lampo. Bro, nangutan ako sa salmo. na. Nangutan ako ni mo apat ampo balik-balik sa iyo. Bro, ay sa gamit ba verse ko dili mo lang. ayaw ibalhin sa ako ang imong problema. Okay? Ayaw ibalhin. Bro, gigamit mo na nga verse bro. Ayaw Gamit ka na way pulo sa bro. Bro Eugene, patingog ka sa bro Eugene na. Ah, sige. Ano niya mo guni? Uy, claro, Tanong ko niya claro. kaganina. Tanong ko niya kanina. Bro. Ampo ba nga balik-balik Ako na lang sa'yo? moderator ninyo, bro. Ako na lang moderator ninyo. Sige, go, wide. Tanong ko niya kaganina, ang pag-ampo ba nga balik-balik sayop? Ingon siya sayop sumala sa Biblia. Biblia yung giingon. Sayop ko ng pagbalik-balik. Ang tanong ko niya kanina, kung na ako'y mabasa diya sa Bible nga gabalik-balik ang pag-ampo, imo ba ang kunon nga sayop? Ingon siya, basaha sa. Yung ba ang kulong nga sayop? Basaha sa. Di ako sa babasa karon. Kanya confirm nga balik-balik na siya, di ba? Kaya ingon man siya nga basaha sa. Tinungutalam ko niya ganina, kung doon na ba'y mabasa sa Biblia nga gabalik-balik nga pag-ampo, ang kulon ba nimong sayop na? Imo siya basaha din, wala akong gibasa. Pero kaya itong gibasa, confirm nga balik-balik, so ipatubag na siya ang pangutana kung sayop ba na siya nga pag-ampo ay gabalik-balik man. Bro, gigamit word nga clarification bro.
kanang word nga qualification, bro, kabalo bro. ka sa subject na to. Sayop ba ni bro? ay tungod Dili. sa doktrina. Sayop ba ni na sa Salmo 136 o dili? Bro, mahimo na siyang sayop bro kung i-apply na sa inyo karon bro. Wala din mo tanag i-apply ba ni sa amo? Sayop ba ni nakasulat Oo. dire dili? Sayop lagi na kung i-apply sayop na sa na, inyo. bro. Sayop. Sayop. Okay, sa Sayop. to pa, ang sayop pag-ampo na siya, sa bro. Salmo 136, sayop. Sayop kung i-apply niya sa inyong pag-ampo karon. Ganun man, Okay, una sa mga tanan. kaibigan, nadungog na ninyo ha. Oo. Unsa ka sa Oo, Biblia una sa sa tanan. konsulti nga sayop ang Paminaw sa- Salmo paminaw sa- 136. Amin ha. Una sa tanan dili kamo ang gisugo na. Wala bro. ko lang utang. Ano man gud bro? Asa para mahusay moderators time ta ha. Ang deklarasyon man gud ni Rosales aw ni Jando ganina nangutana siya nga sayop ba ang magbalik og ampo-ampo niingon si Rosales sayop. Karon kay diri sa Salmo na may balik-balik nga pag-ampo sayop ba ni? Ang gitubag ni Rosales sayop. Amo na. Oh, sayop ko no, sayop. So Oh. at least klaro na. Oh. Karon yan ang gitubag usa ka Seventh-day Adventist nagsulti sayop ang giingon sa Salmo 136. Usa kay sakto para niya. Okay, ay ta. Paminaw ha. Actually, kanang asa word nga balik-balik. Wala, dili na siya ingon nga balik-balik nga pag-ampo nimo nga imo gani siya gitawag ba kalang kaning kung si ampo nimo karon ugma mao ra gihapon di. Dili na mo punto ya. Kamang ko dali. Kanang sumay-sumay paminaw sa kanang sumay-sumay ba nga nag-ampo. Sumay-sumay mo na bro. Oya, Sumay-sumay mo na. Sumay-sumay na atong basahon na, akong basahon na. Sumay-sumay bro. Tama na tag So, verse. ibig sabihin, kailangan pag-ampo lagi, i-apply ninyo na siya sa inyong release siya nga pag-ampo. Sa ato ba bro? Parani mo. Sige, sa ato ba bro? Oo. Parani mo. Amo nang gi-apply sa amo ang pag-ampo. Wala imong una karon. O kasi Siguro, ikaw may tapupi na bro. lagi, so sa ato pa, imo ang kuno karon nga Okay. ang among pagkampo, among gibase diha, ana di ay. Sumala sa imong gigamit, ikaw may Lagi, gamit lagi, na po, siguro, nga ibalik mo basta. sa kuha. Yes ba or no? Lagi, sumala sa imong Yes, gigamit. okay. Yes, Karon sumala kay sa imong gigamit. karon kay imo man gi-confirm na among gisubay mong pag-ampo diha sa mabasa karon. Ano ba ang kulong among pag-ampo biblikal? Biblical nga, wala na mao. Kaya Oh, so, ano, dili, wala may katoliko sa sugod ra. Kasi naipit Lagi, naman. biblical nga wala na mao. Ano man, wala may room katolik isugod, di ba? Sa ato, giingon man ko katolik gisugo, ikaw bitaw giingon nga gi-apply na mo sa amoa. So wala katugod yung gisugo. So imo kang giingon gi-apply na mo sa amoa. Ang pag-apply na mo sa amoa, Isa pa, gikan bro. sa Biblia. Sakto Bro. sayo. Bro, sayop lagi ng inyo, dili lagi na mali. Tama Sayop inyo, mo, ha? sayop man. O sige, tagay ko Mga ni, sayop lagi na ng ano, man. Libro. Tagay ko no ko be, nga Seventh-day Adventist gisugo sa Biblia nga magampo. Asa mabasa be, kay mo king naon pag storya. So karon nangutana nakakaroon sa kuha kay wala na may pangutana. Ingon manggod ka na kung among i-apply sa moa sayop tungod kang rason wala mi gisugo. Di ba anak ka? Karon. Kaning pag-ampo nga gingon ni Kristo nga amahan namo nga nasa langit. Inyo bang gisubay di inyo pag-ampo o wala? Siyempre mo man gili pag proper nga Gisubay. pero dili Ang balik-balik pangutana. ang kuha bro. Dili sumay-sumay ang mga bro. Ang pangutana kay gisubay man ka ninyo di inyong pag-ampo. Gisugo bang Seventh-day Adventist sumalas Biblia o wala? Dili man kailangan suguon bro. As long as dili Sumay-sumay sumay-sumay dili balik-balik bro. Ni isa sa bro. Isa kadali lang. Public sa bakit Oo. basta isay ko. Isa pa, ang kanang pag-ampo diha bro, wala man na naka-repair sa Seventh-day Adventist o wala pa naka-repair sa Katoliko, mga gamit-gamit man kana o mo'y labot ana. Nga man nga imo man nang gigamit Ay, ano? gagamit sa ko ang term Ay, nga ano? gisugo ba me nga ikaw otro ba di mo wala sugo O gani, kaya wala man naman nag-apply nga magbalik-balik kay ngano, dili wala man may sugo ana. Kamo ra may apply ana, isa pa. Kapoy Sigurado gamit na mo number, nga sa wala matang man klaro. pag-ampo ninyo sigurado mo nga sa matang pag-ampo ninyo wala mo ga balik-balik sa amahan na mo Wala
Wala ko may nagbalik-balik ka lang. Kaya isa raman na kami. Pagingon, amahan na mo. Nagsikas sa langit. Kung sa sunod adlaw, kung mag-ampo mo, wala ni amahan na mo. Bro, ang ipasabot mo ko niya, bro. Kanang may sumay Diba? mapasin niyo ang Sabi ba, sa sunod adlaw, kung mag-ampo mo, wala na ito sa amahan na mo. Bro, ipatubag kang Eugene kay di man ka maminaw sa kuwang. O tingog ko, imong ko sa pawan. Si Bro Eugene, patubagan. Bro, ang pangutana bro, sa ato pa kay supak maka ng amahan namo nga magbalik-balik sa sunod adlaw wala na mo'y amahan namo. Dili lagi na mo ang kuan pa panabot ba? Ang gipasabot man ko diya kalaga na yung magbalik-balik ibig sabihin 50 times more. Mo na ang pasabot na balik-balik kapag ampo. Mo lagi pasabot dili mo ingon nga kuan. Actually, kapit is pwede ra. Pero may yung 50 times sa mga O sige, sato pa, wala mo gampo amahan na mo more than 50 times. Sato ba, wala mo gampo amahan na mo more than 50 times. Wala biya na bro. Wala biya nagluhod niya. Nagampo biya na 50 times sa isa ka oras. Nawa, isa ka oras, 50 times. Wala biya na nagkampo na bro. 50 times sa usa ka oras, imong balik ko na ingon kapag kaugma gibalik na pod, kaugma gibalik. Nung ang tanong ko nimo, Ipasabot lagi niya bro. Dili lagi balik-balik nga kanakaning gitawag kani nga karon pagampo karon ugma mo gyapon. Dili na may gimo ipasabot. Ang ipasabot niya bro, sumay-sumay niya. Gibalik-balik 50 times sa ka oras. ang lagi sa Dili sa Ginoo. sa inyong pag-ampo, bro, sa inyong pag-ampo, wala nang may term magdungog nga amahan na mo. Wala na. Gihapon pero dili lagi 50 times. Gihapon. Naruto ba nga 50 times? Times 10 times ba? Okay na din yapon. Okay, Bro Eugene. Oy. So karon Napag-isend mo bro nga tubag ni ChatGPT bro. Palyo kung basa ko ng bro be. Sige, kung basahan bro ha. ay napakay pangutana bro, napakay pangutana din ko bro kay mo tatana ko bro, napakay pangutana Isa din. bro. Future tense ba ito? Isa bro. Anak, future tense ba ito kung gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon sa akong gipasalamatan. Ang tubag hindi future tense ang pangungusap na ito. O dili man bro. Utak ka naman. Ang linya na kon gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan ay nasa past tense nakaraan. Narito ang paliwanag. Ang salitang gipasalamatan ay nasa past tense sa Cebuano katumbas ng pinagpasalamatan o ipinagpasalamat sa Tagalog at thank sa English. Kaya ang ibig sabihin nito ay sa Pilipino ay kung ipagpasalamat ko sa Diyos ang aking kinain, bakit pa ako huhusgahan dahil sa pagkaing ipinagpasalamat ko? Kani? Tiwasa. Ang pangungusap ay past tense, hindi future tense. O kadasig. Ang ChatGPT nagsulti ang unang pagtajipain sa future tense. Past tense. Saan na ni mo ron? Bro. Alang GPT bro, wala na klaro gid sa usap-usap lang yan. Mo na way nada big dialogo nimo. Usap-usap lang iyang kuan bro, dili Pag-bypass sa ChatGPT bro, kaya nung nagway klaro ang ChatGPT. Bro, dili na siya gitawag standard difference nga naman kay usap-usap na siya og kanang impormasyon. Kaya ako nang gipangutan na ingon siya nga past tense daw na siya kay future tense wala man lagi kaon. Karon ingon siya kisa man nga unsa nga ay imong gamiton sa alis nga musulti future tense na unsa nga gamiton nimo? Actually, kung imong sabto lang daan, klaro na kayo. Kanang word gigamit niya sa Biblia nga Di ba sa English ko na imo ko galingon. Dili ko mutuo sa imong kinaugalingon nga pagsabot. Ha? Ako lang may mahimo na bro. Dili ito. Watay mahimo na bro. Bro, unsa nga AI ang atong gamiton nga musulti siya nga future tense na. Libalik ijala ba kaya? Wala na topic bro. Alam libalik na po kaya bro. Lami na bro. Okay na diyan bro. Di bro, lami na bro. Okay na diyan bro. Ano kita? Bro, Jando. Ako nang i-share ang katong-katong lagi na tunga ana. Okay na lang bro. Alam na sa mga tao bro kinsa sa tingin ko bro, ikaw ba o ako. Okay na bro, okay na.
Ay, balik niya bro, kaya ano. Bro Jin. Kabalo na, tama na. Hello bro, Kasi bro. tinood bro. Ang balik ko bro para dito maklaro. Mo-out sa ako bro. Sige bro. At sige bro. Sige bro. Salamat kayo bro Jando. Sige, Salamat sige, kayo. sige. Bro Eugene, ug si Classic Sab. Salamat Bro, sa pag hatag og kon panahon. Sige. Sige. Roger Will, ano naman ganang gusto nga i-review? Mahalo ka maklaro? Kasi bisa-usawa lagi ni mo bro, dili kalusot ya bro. Ang gigamit mo ko diya bro, kon. Bro, sige, dili Dili ka kalusot lagi niya lagi. Bro, bro. Ayaw na lagi pangitaw. Sige, Bro, nakoy kuan dire bro. Nakoy AC English grammar in English bro. Nga mato dire bro sa ang past tense kay 18 man bro. Unsa binisaya ng 18 bro? Ingon man gud ka bro, sayop ang chat GPT. Ari lang tas easy English grammar bro. Ang past tense ani bro nakabutang kay 18 man. Unsa man ning 18 bro? Ikaw na, 18, mo na. 18. Ikaw na. Gikaon na bro. Ano past tense? Ikaw na. Dili gikaon. Sige ka una. Kaning Ikaw na. naman Una, dire past tense. 8, naman dire 8. Ikaw Oh, na. nadire bro 8. Ate ba? 8. A apple then T o Lagi. amo na. Ikaw ni mo kang gikaon na, ibig sabihin human na. Past tense yun na siya. Lagi Wala gikaon tayong bro. problema na. Sa to Pero past kung tense duwagan lagi ni wala sa gikaon. kanang- Lagi, kung gigamit mo ko niya sa certain sa sentence, gigamit niya kon. Kung sa English pa, but if. Oh. Imposible na mukhaon siya na, but if ang gigamit niya. Oh. Eugene, kita ako sa pera. Eugene. Oy. Okay ba sa ako? Eugene, okay ba sa ako? Eugene. Mga Andre, paminawan nyo Sabi ng SDA na yung term if daw ay future tense. Tama. Tama siya. Ang tawag rin, magandang tanong. At mali po ang sinasabi ng SDA na ang salitang if o sa Cebuano kon ay nagpapahiwatig ng future tense. Ayan. Paliwanag. Ang if o kon ay hindi tense. Ito ay conjunction o pang-ugnay. Ang if ay ginagamit sa conditional clauses. Nangangahulugang kung sakali, kung ganito at iba pa. Ang panahon, tense, ng pangungusap ay nakabatay sa pandiwa, verb, hindi sa if. So, dili ba't basihanan ko no ang kon, kung dili na sa verb. Ang basihanan, ang panahon ng pangungusap ay nakabatay sa verb, hindi sa if. Wala, ang verb may basihan na to, di ang if. Sa iyong halimbawa, kung salamatan ko sa Diyos ang akong gikaon. Kung pinagpasalamat ko sa Diyos ang aking kinain. Ang pandiwang gipasalamatan ay nasa past tense. Kaya past tense pa rin ang kabuuang diwa ng pangungusap. Kahit may kun o if. Halimbawa, ng pagkakaiba, past conditional. I thank God for my food. Past tense, tulad ng yung verso. If I thank God for my food. Future conditional. If I will thank God for my food. Future tense. If I will thank, dapat na I will para may mong future. Kung wala I will, past tense. Sa Cebuano at sa Urina Taliwa ng Talata, unang Korinto 10:30, ang kung gipasalamatan ko ay malinaw na past tense, hindi future. Konklusyon, hindi tama ang sinasabi ng SDA. Ang if o kon ay hindi future tense. Ito ay pang-ugnay lang sa isang kondisyon. Ang tense ay nakabatay sa pandiwang gipasalamatan na malinaw na past tense. Ato pa, kanada yung term nga kon, dili na mo'y basihan. Ang basihan, ang verb. Kung ang verb gigamit, gipasalamatan o gikaon. Kung ang verb sa sentence. Therefore, kay past tense man ang gikaon o gipasalamatan, ang sentence, past tense. Sayop si Kagasig. Okay, Brajando. Taon na ko si mo, Brajando. Okay lang. Saman, Nagbasa man kag GPT karon, GPT magining magibasa yung karon. Sige. Pangutan-o tika. Sa imong gi-search dira unsa man na siya nga lengguwahe?
sa Bisaya o sa English? Kung ano siya bro, sagol niya ako diri bro. Sagol, kumutan akong English. Kapag sa English, tana ko Eh bro, isa. Excuse me, kanang imong gi-search karon ba? Kanang gi-search nimo karon ba? Kanang nagibasa nimo karon. Sa unsa na siya nga lingwahe ang imong gi-search? Sa English o sa Bisaya? Bisaya bro. O sa Bisaya. Unsa nga gigamit nimo sa Bisaya nga ang imong gigamit di ba kon sa if, di ba if? Kung dali, kon is sa Cebuano if o sa Cebuano kon. Bisa naman niya kung gihatag din ng pangutana. Dili bro, mali man guna siya bro kaya ni Sa Cebuano mo bro, kung sa Cebuano ka mag-search, ang gigamit niya bro, kon. Ang isa ka termo niya kung o kon. Ang sa English bro, munang gusto ko i-klaro sa imo ang English lahi. But if nasa gi-word niya gigamit niya but. Dili lang if. Sige. If ang ingon dito. Sige bro, saan siya nga bro? Gani, ako iklaro sa iyo ba? Kung mag-search gani ka, kung sa Cebuano ka o sa Bisaya, pwede na siya. Pero mag-search sa Bisaya, ang gigamit mo English, mali na daan. Sige, kung saan Sa English mong tanahin mo sa King James, but it's not Sige, King James. Naunsa naman ka, oy. Wala di lagi. Sige. Dili ka pala siya, bro. Kasi mag-ibigay 30 ta sa King James. For it. So, dili na ko nimo ikuan, bro. Dili na ko nimo ikuan, bro. I-unblock, bro. Dili na ko nimo i-block, bro. Ay, latubang naman ako ay mga utana, bro. Bro, anto din ako makita, bro, nga sincere yung pagtuon. Kanun ito naka-block. Kung gusto ka ba i-unblock ka, So, ibig sabihin, bro. So, kung dili ka sa kuha kay dili ka nakuha sa kuha, bro. bro, di mo ko interesado. Di mo ko interesado. Ito ba na magunti ka? Ikaw. Bakbo naman na, bro. Wala may problema na. Pero patubag ako, bro. Unang-una. Ito gay mo nga sumpal mo eh. Ikaduha. Ikaw, di ko interesado sa binurong nga lang to. Mano kung gusto ka yan, black Di mo na binurong, bro. Promise ka nga, di na ka binurong nga lang to. Ako na pangutana, bro. Ito bala ka, wala sa niya. Kasi binurong ala, sidaw. Kasi binurong ala, dito doon ka sa past days of present days. Ito Kasi binurong ala, sidaw. Ano yun? Utana ko ni mo? Sa GPT nagsulti nga. Wala kay binuwang akong gitubag sa mo, bro. Gitubag sa mo, bro. Wala kay binuwang yun, sinuod lang. Gitubag ka, bro, kung sa past days of present days. Ang unang kwento dito bro, ito doon tika ka na siya, dili na siya past tense, future tense pa na siya, may tabo na siya, kay kung gigamit, dili na binurong bro. Bro, nakutana ko nimo ganina, unsa nga AI ang atong gamiton nga mosulti siya nga ang unang Portuguese 30 future. Ing tubag kawa. Bro, ang AI lagi bro, wala lagi na dili na itawag standard reference kanuman. Manguha na siya og kinsa iyang makuhaan nga impormasyon. So kung musulti na siya kung sa iyang isulti bro, dili gyud siya authentic yun yung mo ginitinuod. Kay dili man na siya standard reference. Pero bahay mo na siya nga supporting text, okay gyapon. Okay gyapon, wala na yung problema. Ako lagi pangutan sa GPS mo ang English version ha. Ako mo diri ha. Itong term na ito ba ay future tense? For if I by grace be a partaker, why am I evil spoken of for that for which I give thanks? Ito bang ni ChatGPT? King James version eh. Ng ChatGPT, magandang tanong at malinaw na hindi future tense ang pangungusap na ito. Tingnan natin ang bawat bahagi na maayos. For if by grace, or if I by grace be a partaker, why am I evil spoken of for that of for which I give thanks? Yung Andrea, 1. If I by grace be a partaker, ang salitang be dito ay hindi future tense. Sa King James Version, be ay nasa subjunctive mood, hindi future tense. Ang subjunctive mood ay ginagamit sa hypothetical o conditional na sitwasyon kung sakali, kung mangyari man. Halimbawa, if I be wrong, kung ako man ay nagkamali. Hindi ito nangangahulugan kung ako ay magiging mali sa hinaharap.
Kaya ang if I by grace be a partaker ay hindi future, kundi hypothetical present condition. Para sinasabi ni San Pablo, kung ako man ay nakikibahagi dahil sa biyaya. Oh. Tama. Teka, why am I even spoken of for that for which I give thanks? Give thanks, present tense. Kaya malinaw na ang diwa ng buong pangungusap ay present, hindi future. Present po. Oh, parirala. Oh, ingon dere, if I by this be a partaker, hindi future tense. Why am I even spoken of? Kasalukuyang pangyayari. For which I give thanks, kasalukuyang kilos. Konklusyon, ang linya na for if I by grace be a partaker ay hindi future tense. Kaya mali ang SDA kung sinasabi nilang future tense ito. Sa original na diwa ng talata, si San Pablo ay nagsasalita ng kasalukuyang kondisyon ng pananampalataya at salamat, hindi ng darating na panahon. O, King James, ang gigamit na dire ha? King James na. Dili man lagi future. Luisis, gyapon ka ang future. O, mo na ang kulong sayot ka. Ikaw lagi sa'yo, yun sa'yo mo lang pag-research. Kasi yun siya. Mali ang... Bro, dali ba, balik ko na ko ha? Dili makita kung O sa gitype mo, o sa may gitype mo. O sa may gitype mo sa pangutana. Ang gitype na ko mao ni. Itong term na ito ba ay future tense? For if I by grace be a partaker, why am I... For grace. No, labot na Tanawin mo for mo grace. ng British 30, King James Version. Ah, Tanawin mo mo Buda dili na ng... for. Wala na bro, ga-drive Dili na siya for, ha? bro, ga-drive ni Oh, bro, taxi. yun din. Oy, Bro, din, basa ako no King James Version unang Corinto 30. oh. English no? King James Version unang Corinto 30. English? Oh, King James o English. Oh, English. Ito basaw na. Just 30. For if I by grace be a partaker, why am evil spoken of for which I give thanks? Kani? Oh. Kung ano ang research lang, kung ano may mo sa iyo pa kung research. O sige, unsa may i-question mo dia? Sige, Mabalik ko isulti na po, ha? question mo. Itong term na ito ba ay future tense? For if I by grace be a partaker, why am I even spoken of for that for which I give thanks? Maumuta na. Oh, future tense ba? Ang to ba? Dili siya future tense. Kanya ka na, bangutan na. Ano na may Muinsist 17 minutes gihapon to. ba ka? Muinsist gihapon ba ka nga future paminaw, tense siya? dendo. Saman. Dendo, paminaw. Ano na may gigiwan mo nga mali ang 7 Adventist? Ano na sila butas sa 7 Adventist? O, dalaw. Ingo bang gugod? Ingo, ang abutan na mo din eh. Sa Kasi imo. nabingon na si GPT. Sa GPT. Ang ingon na si GPT. Ano, ipas na. Kaya nung napil mga siya, o din. Naman sa unang pangutana. Bro, naman sa unang pangutana na ako, bro. Nga totoo ba ang sinabi ng Rosales. Seventh Adventist? Oh, mali Rosales. na. Mali na. Kaya ano napil ba na si Rosales, Rosales. Rosales, nakoy pangutana. Rosales. Rosales, Ikaw nakoy may langutan. Rosales, nakoy pangutana ba? Isa ka pangutana lang. Kira nimo. Sige bro, sige. Utala lang bro. Ang akong pangutana mao ni. Ano problema lang, utala. Ang akong pangutana mao ni. Kung gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon, nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan? Niya, ang sabay pangutana ni mo. Wala akong pangutana. Oo, magaling pangutana no. Ito bang na ako tandaan doon na. Wala na pangutana diya. Kana niya. Kana lang yung pangutana. Kana unsa may tubag ni mo na, bro. Wala may tumago na bro. Ipangutana man na. Ano, mangutana ko ha. Mangutana ko ha. Mangutana ko ha. Kung gipasalamatan ko sa Dios ang akong gikaon, nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan. Okay, tubag. Ang palayas nga pangutana, wala na si tubag. So, wala Wala tubag. sa tubag. Ano man, isipon na siya. Ang isip pasabot nila isa-isa na niya, pinagis ha.
pag-isip sa mga tao mga gunahon na nga dili gid pwede mo Unsa to, walay tubag? nga gihalad sa mga rebulto. Unsa to, walay tubag? Oh, wala pa rin tubag ano. Ah, Ang gisutan nga isip manggod nasa una sa ako, mga bro, audio ba. ilahos na kong basa, bro. Ka San Pablo man nga pangutana, no? Ilahos na kong basa sa 31. Kini ang akong tubag kaninyo. Anay tubag? Ikaw ang giyong kagway tubag na kini ang akong tubag kaninyo. Bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mukaon o muinom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madayig ang Dios. Anay tubag nga ikaw min kagway tubag, bakapon jud kay ka. Wala. Paminaw ka po. Gapo. Garbo na Reaction po. ka po. Garbo na Reaction. po. Garbo na po. Paminaw sa gapo. Paminaw ba? Gapo. Paminaw sa ba? Nangutana ka sa kuha. Sumara sa pangutana ni Pablo. Pero nagtubag po ka sa kuha. Inaabot tubag ni Pablo. Kinsa may naigamay sa inyo ha? Di, bro, ang akong pangutana, gibalik na ko sa imo katong ka San Pablo. Karon niingon man ka nga wala man ay tubag. Okay, Si San Pablo na aman lagay tubag. Pagkakang sa inyo ha? Nangutana ka rin sa inyo ha? Bakakon Si kay Pablo ka. nangutana. Niya man siya po ni tubag. Nangutana ko sa inyo. Napalusot niya ako Kinsa kasi. may naigamay sa inyong duha ni Pablo? Sige daw. Nakoy anak ko ba nga Ikaw lang siguro wala ka anak ko ba nga nakoy pangutana nimo isa ka buok ngayon kag unsa man na ang akong pangutana katong ka San Pablo nga pangutana akong gipangutana nimo ngayon kag wala man nay tubag bro wala man nay tubag Pablo niyawan. nga si San Pablo nay tubag sa verse 31 kini ang akong tubag naunsa di ka Lagi kinsa lagi ang Bata kon. Pablo na diferensya. naa Eh, nay pangutana niya ang tubag siya po ni tubag. So kinsa may nay siya may problema duha? wala may problema ikaw nay problema kay Ako. ikaw nay problema Problema. kay niingon kang wala tubag si San Pablo niingon kini ang akong tubag Minaw ba? Ang pangutana ni Pablo imo gigamit nga ni kanako. oh Karon kay wala mo kitubag ito, imo giisip man, minus ba? Oh, karon kay wa may matubag tungod kay kanang nga pangutana giisip sa unahon na Gitubag, lang. boy. Oh, Gitubag ni Pablo sa Gitubag tagpuan. nimo ayo sa tingog lagi. Karon gitubag nimo karon pinagi ko sa iya. Gitubag ni Pablo. Si Pablo ang Sa nagtubag. utana ni karon. Siya nang utana, siya ra po'y natubag. Ang pangutana, kinsa man ni problema sa inyong duha ni Pablo? Di ba, ingon ka, walay tubag ang pangutana. O kay giisip man lagi na, sumalas na ba sa Gitubag giisip man ni pa Pablo, pinagi sa sakto sa sayo. pangutana. Bro, karon gitubag man ni Pablo ang pangutana, sakto sa sayo. Ang sayo pangi. Dilis Pablo. Di ba? Ingon ka, walay tubag ang pangutana, walay tubag. Gitubag man ni Pablo, sakto sa sayo. Gitubag lagi niya gani, mo gani nga ang saya palabot sakto. Ang pangutana mo tugingan ko sa imo Di, panabot sakto. Siyang panabot. Si Pablo o Wala ko ikaw. lang utana. Bro, wala ko lang utana siyang panabot. Ako pa utana. Ingon ka. Ingon ka ha. Ikaw may nag-ingon. Nga walay tubag ang maong pangutana. Ingon ka nga walay tubag. So wala ko lang utana siyang unang-una ni Pablo. Sa imo kay ikaw minsulti nga walay tubag ang pangutana. Ang sumpay Wala ay gitubag. ang sumpay ay gitubag ni Pablo. Kay gitubag man ni Pablo, ingon ka walay tubag. Ni si Pablo kay nagtubag man. Sakto si Pablo nga ning tubag o sayop siya nga ning tubag. Problema kang Pablo, kay siya nang utana, siya rin nagtubag. Pero ang pangutana, Sige, sa inyo pangutana lagi. Mark, Ingon ka nga walay po, tubag. sige po, may pangutana na. Wala ipit na diri ha. Sige po, may pangutana. Mga kikunan. Sige po, may pangutana Nakita din mo sa ikaw. live, Ayaw, tingog. Naipit sa kadasig sa live pero naipit sa kadasig. Basi mingon lang po siya nga wala po siya akong naipit. gibalik og pangutana niya ba ang pangutana ni San Pablo dayon ingon dayon siya nga wala man ay tubag nya karon sa verse 31 miingon man gi San Pablo kini ang akong tubag kaninyo ana gi tubag May tubag. Ang pagtubag ni Pablo sakto sa'yo. Ang inyong isayop, dili ka Pablo. asa to Kaya ka ako Pablo nangutanan nimo. Kaya ikaw may nagsulti nga walay tubag. Bro, wala man mo kasabutan na bro. Kanang istorya mo ko diya ang mga minasabot na. ang ipasabot man gud dira may tungod sa mga pagkaon lagi nga gihalad sa mga rebulto. sige halad sa Oo, niya, rebulto na sila akusasyon kang Taka. Pablo. Pero kanang isulti ni Pablo na dili na mo ang question gyud. Actually dili na mo ang question gyud nga gitubag ni Pablo. Muna nga ko to nang
kuan ang conclusion na dili gid Ay, mo ang galad sa isgutan diya ribulto. karang pangutana ni Pablo. Bro, kining sa 31 bro nga, kini ang akong tubag kaninyo. Sa imong tubag diha. Oh, pangutana na madto sa mga audio katong ng audio na panahon na dili pwede. Kini ang akong tubag kaninyo. Kini ang akong tubag kaninyo. Kinsa may nagsulti ana? Si Pablo lagi pero dili gid ang mo tungod sa iyang pangutana kay ang iyang pangutana niya dili mo guna para sa iyang pangutana. Kinsa mo bitaw mangutana sa iyang kaugalingon? Naunsa? Ang tawagan Dili na man mo ang tubag sa ang tawagan na bro, ang pangutana sa pamiyasa bro, ang pangutana sa 30 dili na mo ang tubag sa 31. Dili man lang mao, dili ato. Ay, Unsa nga AI ang imong ipresenta sa ako ng unang Corito 30 future tense. si Gasyaw dali trabaho alin niyo. Mali man yung panguna. Mali daw itong panguna-una bro. Ikaw may galingan sa ako ang live na future Pablo tense. sa pangutana sa 30. Karon iyara pong ang iyara pong itubag ang iyang pangutana sa 31. Ala ba ano na pag-ayo ba yun sa ninyo paggamit na. Ikaw Siya may nangutana siya pinutubag. nagsulti sa ako bro, ng unang Corinto 30 future. Kunya ang mga tubag ni ChatGPT, dili siya future, kay past tense siya. Inya ingat karon sayop si ChatGPT. Ano nangutana ko nimo karon? Past Unsa tense. nga unsa nga Dili lagi na past tense bro. Future pa na bro. Kay gingon niya kon ako. unsa lagi bro, Magpasalamat. unsa lagi nga AI ang imong ipresenta sa ako nga ang 1 Corinto 10:30 is future. Bro, dili kita magamit og AI bro. Yung ano ang AI unsa rin O sige, unsa man nga dictionary, unsa nga dictionary mong ipresenta sa ako nga ang unang Corinto 30 future tense. Wala pa yung sinarya na bro. O kay diya na bro. Pero kung imong Unsa man imong ang referensya gibatihan. lang. I-search kung ibutang diya kay sa English ba kung nabasa sa English. But if, alam mo da? But if kana siya kung ipangutana kung kana siya future ba or Unsa na nga past version? tense. New version. Oh, kanang i-word nga gigamit mo, but if kana si Sige, Bisa ko sa AI, sige i-search dira ha. New King James version no? Ipangutana kung future ba na siya o past tense ba na siya. Diya kana para to may buan. Kung sakto po na imo ha. Kay kung sakto na imo ha, wala tayo mo. Okay, para mo barog nang giingon mo nga, parang pagkaon, giluan na, pwede na kaunon, pati ukok. No. Sige. New King James version. Sa tingin iba sa kanyo Mo, King James mong kung ano mo, conclusion ni mo, kaon, basta bata lang, okay na. Isa ka ng mga palot o glubot Unsa talaga. nga version ang gigamit bro nga night and what if? Basta mata na bro. Bro, unsa nga version ang gamit nga naging what if? O, ito na, search na. Salang but if, kung past tense ba na o present tense. Di ba, unsa nga version ano ang gigamit nga gigamit sa first Corinthians 10:30 yung what if? Basa ko na mo? Basta wala sa English version wala yung what if. Basta nga version ang gamit nimo. Ang salamat niyo. Yo. Hello. Wala Di ba, naman unsa nga version ang gamit nimo? Nga naging og what if? Makisuna, natutalive ko ron na ni. Kasi ito, banda bang ta, Kasi, palmahit obrero. So, dito mag-squan. Dito sa naman, Madrid. Kadasig, Traffic kami ngayon pero wala. Dasig, Justice naman po din. Kadasig. Dasig. Bro, kanang maura to bro kay magbayad big kurente sa Saniko bro. Balik ra tag tawag ko niya. Wala bro. Kay, Sige. kay busy po sa kadasig bro. Daghang kay salamat sa inyong panahon dire bro ha.